Happy birthday, Bang. Salamat. Kaya na edad niyo, 3 na ka. Grabe kang kuan isa ka na mas bugan tay. Iya, talaga na ako. Aghakot. Ikon ko kay pamat yun. Pinag-aaral. Ay, di tatay. Pamuhin mo lang yung bawang niya. Diyan mong sales kay Lord nga si Tere mo tagaan og dugang kusog. Happy birthday to you. Hindi na tay. Tawad na tay. Pa niya nagkakakot. Naman ko ibubot ng tabis sa sahod. What's up mga kagahi? Good morning. Birthday na ni Tere karon. Mana ko great ni Jack. Nalagi kan. Nalagi ako taghan. Kita eh. Sahod. Amo tengok kau ke pemaak mo. Anjuray. Dili ako nalagi ng pizza. Amo ta. Nadanas dak subay lagi. Timpla ko kay mulakaw ko guys madto ko sa yung sudaan nagray nga butas ang kuganay. Pero ta magtiwas sa oras. Sa kay di pa makakakot daw, himo ko. Aga sa oras sa maabot rin. Pero na siguro sa una ra man na siguro kay PN ha. Makuha ka ng ikot. Hello. Hala sa madot man ko. Ano nga ito kung kaya mo dyan kumalabot sa ginawa sila. Para mga ibabaw. Ano na yung ginlo? Gatas inom na ka. Ano na? Di. Gatas ra nga birban. Happy birthday Bang. Salamat. Kaya na edad niyo, 3 na ka. Salamat sa Ginoo. King Kaloy. 3 na, 3. Kay sanda praise na ko da maaso na ta ugma. Ay, ugma. Ugma. Karon biyahe. Karon na. Karon na daw. Kajadan, di kajadan magbatlan. Karon na daw maaso na Ano yung ta. Quran na lahi dito? Lahi Hindi ka makapwede gatas, Ter? Uy naman. Hoy, Ah, ano yung Quran na tagay lahi? sa siguro sa tangilo ko, nasukarat na. Harap kasi. Katong na-install to, agi damas gawas. Grabe kang kuan isa ka na mas bugan tay. Iya, talaga na ako. Aghakot. Ikon ko kay pamat yun. Pinag-aaral. Ay, di tatay. Pamuhin mo lang yung bawang niya. Namin tagak bubog. Eh, kung na, kung na ba? Lubi. Ah, si Monica. Si Monica, kasi naghalanghalang umano ka. Ang si tatay. Pagkatiwa di kalibangan to. Tapi matas terima to sa kuan guys sa atong sudan Jawa mamisak dyan pa. Bilin relam na siya ako remat Ano to. na yung kutsina? Ha, wa pa, gipaadyo pa. Wala may ano po. Wa pa gani na tatsa. Aron ko sinawa. Oy, di ba oy kagiwatay. Para natumbar niyo. Ha? Kagiwatay gawas. Agi kuan yon doy agsud sa. Pero man diyan sa tiwaragan. Basta kay maka panganak ko na to. Sa kaya na itong bata. Pero da kog listahan para di ko makalimot sang paliton. Kini guys, wag jenis listahan pero ato ala mga palitan kay 15 ram per kilo jalami pwede ka og pipino healthy ka jenis sa atong lawas. Ato ram ning tagtaran anja, kilawon ra gud nato, pwede ra pug ka maghimok sa usawan pero ako haran ning kilawon sila siguro maghimo siguro sila sa usawan. Magkuha pa kog bagyo beans kay magpansit man isahog maning bagyo beans di man pwede gwa ni imaginar man ni buwak-buwak bitaw sa atong bihon. Mupalit pa tagahos pero mangita kog lang sibuyas kay murag tiguwang naman itong sibuyas. Palit og chicken, pork, shrimp ug crabs. Ako na mamagyan din. Tambal tulong na lang. Pilo ning. Amerikano ko pilo. Amerikano simod man ito ng ilong. Hi! Tayo mga gwapa to ah. Nakay 75 ma'am. Wa lagi? Kano ka dyan kang ate dyan ba? Kano ka dyan tirada?
Apang po di mo? 5 years na. Paminaw. Aw daga ni daga. Byuda. Yuda lagi ka te. Paminaw. Akaduhan ko minjuk ma'am. Na kay banaron. Naa. Na di ka makapasar. Ganan apa mo ay bana. Kari wa jud bana. Kuya uri kay naay manigbas. Ay di ko manikbas oy, musabot ra. Sabot ra darag Sa Amerikano. Basta Amerikano no. Ang iko ano kubo sa medyo bata. Selamat. Bilag. So highly recommended jining merkado sa lungsodaan basta Sabado sa buntag arang daghan na kadtong tinda tanan ninyo panginahanglan na ana. So nakasubra man tas budget mo palit tag cake. Abi mo gud di na ta kapalit og cake kaya gatong kwarta gidagan na 3,000. Ano na si budas pala man mahal na majugan ni nakasubra pa ta makapalit pa tag cake. So suwatan ra na tag happy birthday Terry Burst, we love you. Okay mga kagahi, hindi na nagagita, nakanaog na ta, nakapalit akong cake. Uy, apa malagig lamisa na limpyo. Finally, di na nagagukos bahay na. Pero daragi mo tambaw na yun, gipalitan ka na sa og tambaw subong. Kalihog kong dawat kay, ngilimtanin rin pa ko, basig maimpasin sa asa na naman. Look na, ako na pa mabasol. Manang! Itong tanawin karon guys. Ato ang grocery karon, atong budget 3,000. Mga rin ni 3,000 sa ato ang panahon karon, aron ka gamay ra sudlanan 3,000 na. Awa, ang ipakita ni Jo. Atong mga napalit. O sige. Pagamping ha. Ginoo ko na na yung mga rin ni 3,000 na. Pero nakapalit ako cake. Ang cake ay 420 man. So, medyo. Isa na yung birthday dyan eh. Smell kapin man siguro 3,500 man siguro to tong budget. O mo na ni kantira dog 3,000. Kani ka manang ni. Ang ibo-ubo na rin ang ahos. Ibili ning ibang ahos. Magluto na ka. Kani ka manang may magpansit kay rong mabahin ang trabaho. Sa kakilong pansit. Oh, carrots. Uwil na kay uwil ato. Mga jura kay isudra man sudlanan kay tengaan man ihurot bare pa rin mo sa imuhang pansit mag-igita. Repolyo. Magpaminta ka nang sa imong pansit? Nakoy pamintas bayad ha. Sige. Dagat tong seafoods. Ipalit ko og apple. Nipalit ko og pipino para naputan sa kuan ba butang sa lamisa ba. Ang baboy jarang mahal at 400 a kilo. Ay manok ni tatay balik 500 ko dre do ka kilo kapin do tunga harang gipasiguan nag 500 pero kadama sa tagito kay the pitch in rami o kanan ni na sanay. Ang crabs na magniwang na ni nay. Nasa man ako sa. Kuanan ra gud ra Kami. ha? Sprite, atang nga nilikuan. Kung ano ni kantidad na to og kuan 3,000 kay awang crabs 500 plus 560. Jags Rex food. Mahal ko 500. Sudah bante ka? Di ka rin, ang lutoon. Eh si manang ni malada na. Ya guys, Mo ni manok kantidad og 500. Kaya magipasiguan nag 500 ni tatay. magkuan ka nang nai. Unod ka nang isinagpan Na 500 na na. Ito. Grabing mahala magudrog mga palito. Ning palit ko pipino na ina. Ako silang ipangita. Wala yung birthday gift ni mo dang. Iway sapi, madyo na raman eh. Wala lami ah. Dagkano. Karang ang tambok ha. Kasi may orange. Gagmay ra ka dyan ang kamay lain. Ah, di lamit sa pa. Pero mahala na dang, 280 na ng kilo dang. Ano yung gapon na isa, manigluto na yung muti. Sabune? Ha? Ag gisa na nas ka magarin.
Si ate ra may magluto, ako bito na malingki. Tedang kay gigihan na tadang magmaritis ra ta dari sala. Sabi niyo malagi. May abri ag sticky buns. Nagbuhat ko sticky buns man siya ang paboritong cake dari. Ahan tang i-request sa susuha gyud pag-abri. Kay mawad ang mong sales kay kasagaran sa jud mamalit. Alas 6 man ni mag-abri diyan, hindi ko makapalit. Ako di. Tadan! Ina pali. Wala nabot na yung edad kay ngilad na. May bawag yung katigwangan. Uy! Hala lamiun! Mayaw nga daw! Ang saman? Hala nakaluto na ka nang! Halas man nang nakaluto nagpansit. Naway tira. Kusina. Nasa mo pila? Aring andaman ring kuan pipino para dito na naman yung dyan. Tataron raman eh. Ari nga panitan rin ng pino kay Marajag. Lay nagkulor green. Dark green. This is atong light. Isa na? Kaya ng kilo. 15 ra. 15 lagi. Kaya nag-sale. Sale maguda ng sudaan basta. Guntag. Lipay mi guys. Bisag naay kasakit. Lipay. Enjoy ag moment nga sama-sama. Busy sila kay alas 10 na raba. Ijahay mig lihok kay ijahay magturno. Kami kaso ning pipino kahilti kaso nis lawas. Dirabas mo na kami. Bukan paglazo. Hoy ni sa zo panabo. Unsa isa ka kung himo ang ingani na. Tanong may swatso at namurat mo na rin graduate. Siyempre kay pinangga man. Di pa pinangga buttot. Teri nagpuwa, magpuwa po ko dang. Ay, mama mo na Elis. Nagbuwa ko nila ka birthday na. Nanaghari sa una. Tsak ko sa Nagabo na ako sa akong plato sa una kay. Sige mo. sa pa imong na-filter pag kita ni mo tangbay. Pagkasunod nimo. Nalipay ko. Nalipay ko gabay pagabunta ko ano ko nakaplag. Excited na ko ter, lamin tag nakakainig ko na ter kay pagkita dyan ka na sa bata. Sa. Lamin tag nakakainig mga anak ko kay pagkita dyan ka na sa bata. Ako ligo. Anad manisteri kay pilipon ka bata daw ni gibanta daw. Daghang kaado pa ta kung bata sa. Ang graduate nagkalig sa gaban. Agaba na gudyan na mga anak. Kaisa. Kaisa. May bantay buko sa kaisa. Grabe man. Bantay na kasi mong apo. Saho, mo excited ko kung saan yung pagbantaingan makay mong paanod. Uy. Kaya paano sa paug himsan. Ako Himsan ko siya. ba't ka pabuong mo ba? Na, ibuhang ko ng tiri ang anak na ibuhang ko ng tiri kay Imus. Ay beta. Kung ako'y may sa bata ka yung anak si unang kamay. Anak at O bajag imong ibuong. Lisod-lisod mo ganita para mabuhi. Si sa tijan, mo na nung ibuong. salad na flor. Kasari sa kulda na. Wala, plain. Sa batang ang mo og apple. Di ra, yan na ra. May ganahan ko ng kilaw na. Oh yes, fresh na fresh ang ating cucumber ngayon para sa ating panghimagas. Ano yung mga asawan karon? Kamay ra ni siya pero basta happy lang ni. Oh, minute to na merong tatad kay alas 11 na magkapin. Ada pa di kita kluban. Spaghetti na. Uy, spaghetti pero napod mi salad kay nagsalad mas mamay ka mao may ijahang contribution. So mas nagkabibo ka jud guys kay niabot mas Rosalie ug si Aisay lang surprise iti gitagaan nilag flower. Sige pangdadaan po nilag mga cake. Nandiyan na pa Jay, dakang regalo which is iro kay araman na dyan kadug lover hinatag ni Amy. Shih Tzu nga iro mahalin. So amo nang gipasod si father kay mga agji na mi karon kay mga anatag pa ni udto. So manggipuwa mi karon guys kay mo may request ni Tiri nga magpuwa kuno mi kay malipay man dyan magtanag manggipuwa ming tanan na tanawan ni Diyos mother gapuwa pod si mother. Diyan sila ay sa mag-ilis pa na sila puwa. Murag graduation. Bigan pag Lupig pag graduation. Dinang saba ka lang buta. Sige gatang mata. Among langit ng gamahan, daghang salamat Ginoo sa panahon niya magihapon karon nga kami magkahiusa para i-celebrate ang birthday ni Tiri ang giampo Lord nga ginang birthday mo pang daghan kaadyo bisan og naay sakit karon nga gibati ang gi-pray Lord nga imo kaning adjuhon og wag tangin gini ikaw ra may among doktor pinakadabis nga doktor ang magiampo Lord nga si Tiri mo tagaan og dugang kusog para ma-fight ni dya mga battles nga ijahan gipang atubang karon nga makaya ni dya bisan og lisod guys sa dugang kusog Ginoo og guys si dya og kalinaw og kalipay
O among pamilya Lord, hangyan po nga tagaan gud nimo kalinaw. O kini mga pagkaan ko ng Lord nga mga asawahan, nga ano ni panalanginan o imo pa kining dugangan mga grasya. O kining tanan ang giampo, ipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoo. Amen. Happy birthday there. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Salamat Lord sa tanan-tanan. Happy birthday, Terry. Maado ng dako. Tapay say. Tabangian, tabangian. Oh, nawa na. Maado ng dako. Nagkaraisa? Haman. Ani? Kaniti mo, kero mo Kami isa na kami ko na rin. Bahalag man yung tug alas 2 basta magkatlit ang tanan. Ikaditin ka ng kami. Maado na ako. Maado na ako. Love you to Brame. Yes, Lord. Ano gusto mo na yun? Love you, guys. Gusto mo na yun? Happy birthday to you. Yes! Love you, Red. Salamat, Ay. In Jesus' Salamat, name. Yor. Salamat, eh. Salamat, Ay. Salamat, Ay. Salamat, eh. Salamat, Mama Ale. Nakasya. Ay, napad. Yung mo harap. Napad. Harap mo sa dagpuntay niya ako. Napad. Ibalik og siga. Balik na po. Saan ulit? Di, mag-picture ko sa rin. Naghila ko kay Kuan, naghila ko sa kalipay. Kaya nakaabot mo mga Tracy taon. Labi dahil, hindi mo nimong pasok dahil. Anto, tari na salit dan mas mamaali. Nga nagamay, mamay ka. Gege. Kudara doon sa kadang ganda sa akin ko sa lukuranan. Tumpa ko sa kasi kung guys ha. Hala! Lagi na po yan, pasudlay mong dagal ulit Imo niyo? Hala tay, sinong ano iba tay? Aman. Ang lugar gigtiin. Aman. Gato ba daw nakita na baklay? Isa mong ano ya? Yung ano ibang uyab ni Tim? Ako ko! Uyab ni Tim. Ami sa kang cellphone yan. Cellphone na tere. Picture ng tungkol Cellphone na tere. Cellphone na tere. Tay! Bahala mo, basta ako dari maningkam ang gahot. Bahala mo, basta kaya ako. Malaban. Day, ito mo kawadan. Bilag dyan ako. Grabe paak gaway pagluib. Mga ipaak sa mga marites. Niya. Dang, panguna na kinsa na malingki, Dang. Kasi na maliki na. Ako rumi. Diyan. Lagi. Ito sa sudan. Ani ba'y katujuan? Kajuan na ko, orang busuga. Ani katujuan? Uy! Agay! Katujuan, Ate Janet guys, ini shampoo conditioner. Salamat ya, kaya di na ko mupalit. Gabi na guys, nahuman ra ka sa nagparte. Di man to yung parte na ni Udto ramen dya, chika-chika nga na. Dya. Lain na pong adlaw natapos. Ang pagampo nga si Tere tagaan pagdugang kinabuhi bisag sa isang gipang bati-bati cross jang lawas. Pero malpadan mi nga nakauli siya nga okay. Naram gyapon giampo sa Ginoo nga padadyon gyapon gijahang pagka okay. Maadyo na siya totally jud kanang mahil jud siya ba. Ginoo ra man jay makahil ni ja kay og sa science pa. Lisod man og science atong tanawon maglisod na siya. Pero og Ginoo atong saligan dako pagpag-asa ka wa imposible sa Ginoo. Kapoy ko. Diyan nag-cheat na pug kurus kaon kay rang lagmi ang kaadjog mga handa gud. Ginagmay ra pero maadyo pug pagkaluto ba. Salamat dahil sa mga nitanaw sa atong vlog today. Salamat sa mga ni-subscribe. Welcome sa mga bagong subscribers. Welcome mo dahil sa ang channel. Feel free to comment, suggest mo na kung sa atong mga next nga i-vlog o di pa manday no kalimot ko buros manday ko di sa day kuron mo kuan og mga suggestions nga ipang vlog daily vlog sa gihapon day ta karon kalimot ko usahay lagi makalimot ko buros ko di sa day ko mo accept karon og mga pa-vlog bitaw sa lain nga laing lugar or mga nga na mga content nga mga shocking or mga lisod nga content so nag daily life sa ta karon
buntis maday ko. Makalimot like usahay. So, thank you again. See you tomorrow, guys.